likas ang suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwatak na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga makatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ralph, 26 anyos. Single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakinan nga among napalit sa akong maguwang mag-usa ka tuig na karon. Aron niyang sabtan, sugdon ko sa diha nagplano ang among papa nga ibaligya ang karaan namong sakinan. Hinungdan nga ni desisyon mis akong ate nga mopalit mig bag-o. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa pa? Nagplano kang ibaligya ang atong sakyanan? Oo na. Sige man ko kaguba. Unya, dako na kayo kung nakastuan na sa kinana. Nahulot na gani ang ako tinigom. Sa una, kara alam ko kain ng maong sakinan. Iguang na yun, mao nga, daka nagsakit-sakit. Mo ba? Sige lang pa. So yan ako ingon si ate, inig panawag niya. Duty pa man turon. Mabiti akong huna-huna. Nga ibaligya na lang unya na. O palit na lang tagbagpo, uy. Tungaan na tong duha. Kita ramang yung duha ang anak. Unya, maayang magtrabaho. Ako, naaman sa kwit inikom din gawas. Pero at least ba, dili ta maproblema gihapon og transportation kada uli na ako das Pinas. Kaya syempre, maglaag-laag magyud ta anak. Sige te. Okay naman po ko. Pero ang akong gusto ha, brand new. Ha? No, brand new. Pastilan, gunas kwarta na, uy. Mahal man na. Naunta ko'y kaila nga ibaligya ilang sakyanan. Family car, bayat to niya. Maayo pa kayo. Na, Daginot pa ka. di maguganahan akong ate si kanhan god. Kaya ang gusto yun nga brand new. Ano ko nagyod, uy? Nukon kayong kwarta, uy. Magkalisong ta mo. Mahal ka ng brand new. Ano kanindot at ilang sakyanan, gamay pa kay mileage. So, di gid siya bunog. Mo ba? O lagi, bay. So, ay gingon imong ate, oh. Basin mo usap pa yung huna-huna. Sawayan ako bay. Na, magkasalig ka ta na dong. Ako pa ang sa di-check te kung okay ba yun ang sakyanan. Kung okay pa, ingnon ka. Ikaw gud. Basta, boy akong gusto. Nga puslan man nga mo gasto taog dako nga kantidad kanang dili mausik. Wala ba tani gipangunit ang atong kwarta ha? Ayaw ka balakat eh. Ako'y bala. Ano yung unit ba eh? Di pa kinipunog. So kanigi palit, tagsara mo kini magamit good. Ang tag-iya ni yun, nas gawas ba? Kumama ba? Mo ba? Maayo pa yung tuod ah. Ang mileage ko no, ako nung tanawon. Sige. Gamay pa yung dagan na, inuod yun. Bay, pwede sawayan ako drive? Oy, problema na. Sige, suway. Unsa? Okay pa di kaayo? Uti. Unya, ako sang gitis drive. Okay jud kayo. Anya, ikaw, sa may tanaw ni mo, sa man ka to na lang? Kung ako yung pangutan unti, okay ra jud ko. Pero syempre, good. Mag-agad ba ako nimo? Hinoon dong ako, salig man sad ko ni mo. Kung tanaw ni mo maayo pa, edi ka to na lang. Sige te. Ingna lang ko kung tagpila ta, aron makabank transfer dayon ko. Okay te.
Nya, all good sa tabay. Ang ORCR ni bay, na ana? Ang walog si Arbay, basin sa sulbuan na. Nya, ato na ibutan sa panganiw ba? Sure ka na? Lagi bay. Lagi bay, pwede nang madaan mag unit. Wow! Nanagitay bagong sakananak. Kaming duha si ate mo ay nagtunga ani pa. Manggihuna-hunaon yun mo nak. Basta gani, para sa kayuha sa pamilya, tiligan mo magduha-duha o gasto. Karaan sa kayong sakyanan na to pa oy. Angay lang nga. Upalit ag bagong sakyanan. Lapas naman usa ka buwan sukad nga napalit ang sakyanan. Wa palagi ihatag ang ORCR. Mao lagi pa. Klaro ako na kipasin o magbinuang. Lisod na. Pa. Recorded by X Thunder Gaming. Nabalaka kay ko kay basin og giskami sa among seller. Sige hapon siyag saan nga iyang ihatag ang ORCR, pero nilabay na lang ang usa ka tuig sukad nga napalit namo ang sakyanan. Mapaghapon ang ORCR nga iyang gisaad. Hangtod nga nakunahon na ako nga ibaligya na lang ang maong unit aron sa ingon makakwarta mi. Bahalag dili na mabalik ang kantidad nga napagawas namo sa diyang napalit namo ang sakyanan. Kaysa pagkatinuod lang, na-stress jud kayo ko ani, ilabi na kay nagsugod na ang dili pagsinabtanin namo sa akong maguwang nga nasa laing nasod o gimahayan kos na hitabo. Unya, Nga nung misugot na yung taon ka, oy Ralph! Nagtuog yun ko nga okay na ang tanan. Pagkapalit ni mo ang nasakyanan na. Ug maoy akong pagtuo nga nana ni mo ang CR ug ang OR ana. mo lagi ti ay. Bugo jud kay ko ti. Nga nisugot ko ni bayad dayon bisag naibaw kong wapang ORCR. Ano saan man na ron? Unsaon naman ang kondo nila ing muklay man ang sakyanan ha? Ay kung ingna nga matiway tong kwartang gipalit na to ana. Ti. Ha? Wa kay deed of sale pagpalit nimo sa sakinan? Wa pre. Aragoy! Murag delikado na, amigo. Ngano na kaingon man ka ba? Sa akong nahibaw, ano? Sa akong nahibawan, kung bahin lang og titulo sa yuta, kung ang titulo wa pa nakatransfer sa imong pangan, at least na kay deed of sale. Aron nga matransfer nimo sa imong yung pangan. Pag matuod sad, nga napalit gid nimo ang property. Mura sa nagsakinan. Unsa? Tinuod ka na ba? Oo. Hindi ako nahibawan. Ang kuyaw ana god. Napalit na ba nimo ang sakinan? Unya, usa ka tuig na ninyo. Ang kuyaw ana ba? Basidog kapila na nabaligyan ng sakinana. Unsa? Unsa na? Magkita mi puhon pa sa barangay aron isitol ni. Ug may akong plano nga kasuhan sa gistafa sa iyang pagpangilad nako. Nak, Nagplano jud kong mapasakag kaso tungod sa iyang pagpangilad nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mahog ba ning istafa iyang gibuhat nga pagpangilad? Nibaw kong dunasad ko'y lapses kay wa jud ko maghikutar sa mga documents pagpalit sa sakyanan. Unsa may laban ako ani? Nga wa ra ba ko'y deed of sale? Pero nako'y picture namong duha sa adlaw nga gipalit nako ang sakyanan, ingon man sa among money transaction. Ikaduhang pangutana. Plano nako nga ibaligya na lang ang sakyanan balag dili na mao ang kantidad nga mauli namo. Pero unsaon man? Mabaligya ra ba din ako bisag ORCR? Kung dili man, unsa may alternatibong paagi aron masulbad ning problema ha? Kaya naghatag yun din akong stress. Ikatulong pangutana. Naami umaabot nga hearing sa barangay sa maong seller. Mag-usa na magud katuig gikan sa akong pagpalit sa sakyanan,
Pero pag gihapon niya gihatag ang ORCR nga iyang gisaad. Makapasaka ba kog kaso niya? Unsa man sang kasuha? Ug unsa man nga mga ebidensya ang akong kinahanglan? Ikaapat, ug katapusang pangutana. Asa mo ko pwedeng muduol ani? Ug pila man kay akong magasto pananglit, magkinahanglan kog abogado aron masulbad lang ni. Palihog, tawagin kang bagi ko. Kini, ang akong suliran, Ralph. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, ang mga pangutana nato nga medical na as Dr. Obra no. So ayaw na gid mo pagdugay-dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Hinaut unta guys no nga kada paminaw nato sa ato ang programa na amoy makuha nga dili lang pagtulunan ug kaalam kundi kadasig ug inspirasyon no kabayan sa ato ang mga pagpakiglambigit sa kinabuhi. O, di ba, laom kay guys, no? Bitaw, pag kanimagon atong kinabuhi, di man ni pwedeng way problema. Naagad ni problema tanan, guys. Kay, that is how we get to appreciate life, no? Way perfecto, no? Nga kinabuhi. Kay kumayon tag perfect imuhang life na, boring kaayo day, no? Nga mo po ni makatest sa ato ang pagkatao, sa ato ang character, di po ta makibaw, no? Kung kinsa po yung mga naa para nato, no? Nga, ug tinuod nga naa nato, no? So, di ta makaingon. Kay mo nilang ingon ba nga kanagay sa panahon sa kalisod, di agad nato matest kung kinsay tinuod na tong higalag dili. Mao yun na guys, no? Letter sender karong adlaw si Ralph. Nagpuyo sa Cebu City. Unya ang Cebu City, no? Gihangyo ba gyud ta ni Mayor tungod sa ASEAN, no? Nga way klase kay gi-ensure man gyud nato ang safety ug security. Busa magpasalamat pud ta no kay garbo gyud pud ni dili lang sa Pilipinas. Sila na gyud no sa Cebu nga ma-feature ta no sa kaning ASEAN nga tourism nga forum kay ang Cebu baya is one of the best tourist destinations diri sa Pilipinas, no? Dako kayo nga porsyento sa turismo gikuptan sa Cebu, no? So it's high time no nga hopefully ma-okay pud ang tourism sa ato ang nasod makabawi gud pud ta guys pa. Okay? So si Ralph 26 years old. Nisuwat ni kay naa siya'y pangutana concern sa iyahang sakyanan nga halos 1 year na. So, nagsugod to katong plano nilang ibaligya ang karaan nilang sakyanan. Nagdesisyon sila sa iyahang ate nga mopalit og bag-o. Pero ang kanang tag bag-o kana bagyong pinalit gyud sa kasa ba. Dili ingon nga kanang bag-o nga second hand. Amoy na gyud bag-o nga second hand, no? Nya kaning iyang ate na meaning sila ba yan duha sa iyang ate, no? So, mao ni ang unang pangutana. Kay mo man niya gipalit aning kaning mga hindi lang kumusultig brand sa sakyanan, pero kanang sa kasa gyud ba, no? Unang pangutana, mahulog ba nig estafa iyang gibuhat kay ila man ning gipalit katong mga hinti, no? Nga bugar sa yuta. So mahulog ba nig estafa iyang gibuhat nga pagpangilad. Nahibaw kung doon na sa ko'y lapses kay wala gyud ko maghikutar sa documents pagpalit sa sakyanan. Unsa may laban ako ani nga wala ra ba ko'y deed of sale. Agoy. Oh, ni Violet na pud ni Ralph sa ako ang gisulti nga dapat na ay deed of sale pero na ako'y picture namong duha sa adlaw nga gipalit nako ang sakyanan ingon man sa among money transactions. Okay, dakmay na lang. Yamat na lang, wata na zero, no? Naigamay-gamayng dokumentong makapamatuod nga nagbalhin tag kwarta. Kaya nga nung masad nagbalhin tag kwarta, wa po tayo palit sa auto, no? Or unsay inyong transaction. Pero pinakalig-on yun unta nga dokumento sa pagpalit
no, to prove nga gipalit ang deed of sale. Mula gid akong giingon ninyo ba, di man gid mo mapatuod. Uy, kinahanglan lagi og dokumento pagpamatuod, no? Sa mga transaksyon, dili lang sa deed of sale, kanang mga kontrata, kanang mga kasabutan, need lagi na guys, di lagi na pwede nga kanang pasagdan lang gid na nato ba. Pero kanang pagpangilad nato kibawtang nga problema, kibawtang nga depektuso, kibawtang nga atong gi-check, then kana dili gid na pwede ha. Pagpangilad gid na, that's a estafa, fraud. Kaduhang pangutana, plano na ako nga ibaligya na lang ang sakyanan, bahala dili na mao ang kantidad nga mauli namo. Pero unsaon man, mabaligya ra ba din ako bisag walay ORCR? Kung dili man unsay alternatibong paagi aron masulbad ning problema ha, kay naghatag yud siya og stress nako. Now, kanang sakyanan di gyud na pwede makagawas no sa kasa kung asa na gibaligya or kinsay naghimo ana kung wala na marehistro. No, dili gyud ko. Di gyud na pwede nga walay ORCR kay otherwise makaingon gyud tang kinawat ng sakyanana. Pwede na tog isuway iparehistro pero ayaw gyud nag-ibaligya kung problemado na. Ang pinakaimportante daduna nimo sa HPG kanang Highway Patrol Group sa pulis para mapacheck kay kana ganing under chassis. Unya na pag ginay certain amot asa na dapitan nila tan-awon guys na anay numero no rehistro ang makina kumutug asa po na dapitas makina nila matan-aw nga ma-check na nila kung original ba na or kinawat ba na kay kung wa gyud na problema ng sakyanana pwede gyud na nato siya kuhaan og registration no pero kung naa gyud na i-detain gyud na nila mao lang gyud pud nay risgo mas stress gyud ka Ralph kay nagdanghag man ka wa man ka mag kanang matngon no wa man ka not following instructions man kang attorney Elaine Ralph uy ngano wa maninimo gi sana dokumento per silang di ka mamahay no pero sa sunod kanang mga naminaw nato karon wag tularan in town si Ralph ipitig yung lisura no karon ikatulong pangutanan na ayo maabot nga hearing sa barangay sa maong seller mag-usa na katuig gikan sa akong pagkapalit sa sakyanan pero wa pagihapon ang ORCR nga iyahang gisaad makapasa ka ba kog kaso niya unsa man kasuha ug unsa man ang ebidensya nga akong kinahanglan okay na magkamoy umaabot nga hearing no maybe i-document na lang na nimo no ang katong deed of sale para pagpamatuod tago nimo siya undertaking unsa gyud problema pero I think pwede gyud nato na ipa-check sa ninam po na plate number pwede mo nato ipa-check sa LTO kung unsa gyud problema sa sakyanan no mahangyo baron tag natay kaila didto ipadalikyat na tuglili kung kinsa gyud tinuod dag iya anig unsa gyud problema or kinawat ba ni maunang walay rehistro wa takabaw no so need guna nato nga masusi unsa gyud tarong na estado anang sakyanana kay di guna pwedeng way ORCR labi na plaka na plate number di gyud na maski pag maingong kag temporary pa ang plate number ana the moment like I said kay kani mo ko mga sakyanan guys na gyud mga authorized nga dealers so kaning masulti lang tag brand ha pero wa ta nag-endorso ani let's say Toyota, Kia, Nissan, Honda, Ford kana sila authorized na sila nga dealer diri sa sakyanan diri sa Pilipinas so sila ra gid na pwede makapasud og brand new nga sakyanan diha man magsugod ang sakyanan pagka brand new no kay di man kita pwede anang kanang giingon nilang mga chap-chap nga sakyanan sa una dili na pwede so ang kanang mga brand new inig palit na to ana nakarehistro gyud na inig sud ana diri sa Pilipinas kanang ilang mga under chassis kanang mga serial numbers makina naka-record na siya inig palit sa usa ka tawo naa dayon ay gitawag nga CR Certificate of Registration mo na si tag-ingon ORCR duha na ka papel Certificate of Registration usara gud na sa tibuok kinabuhi sa usa ka sakyanan usara ng CR ang OR mo na ang tinuig every year mas pinanano kanang rehistro ba kanang mobayad ka ang kanang CR mo na yellow nga papel mailisan ra na siya kung mag-ili mo na titulo maunay titulo guys ang kanang OR mo na tax declaration mura na siya tax declaration sa yuta pa na kay matag tuig gabayad man ta gaparehistro man ta sakyanan no so magtandi gyud na angan sa CR ug sa OR kung kinsay nakarehistro pero di gyud na mausab ang mga serial number ang plate number ang
machine sana mga inana mga numero no nga nakarehistro fixed yun na siya ang mag-ilis-ilis ra gyud din ha ang pangan sa tag-iya no. So muna inigpalit mo na brand new man gyud na mo gyud na ang CR inig sunod nimong palit di naman ka mapalit ito sa kasa sa individual naman ka sa katong tag-iya ihatag na niya ang CR o ang current year nga OR no mao gyud na ang inyahang madala o makuha. Okay? So, muna ipasabot ana. So, dili na pwedeng may rehistro ang sakyanan. Now, ug asa siya pwede mo duol, pila iyang magasto, pananglit magkinahanglag abogado, aron masulbad ni, well, magdepende yun is abogado, di po ni pwede og public attorney's office, kay kabtangan man ni, no? So, pribadong abogado yun, no? Daghan man ang mga pribadong abogado nga nagpractice dire sa Cebu, dabi na dire sa Cebu City. Ako, usa ka membro sa IBP Cebu City Chapter. So, daghan po ang pwede nga duol na to ana importante pa de mangani nga moadto sa Land Transportation Office para masuta og masusi nimo og naabay problema or pada sa kamo duol usa sa PNP to check no og naaba ni problema ang sakyanana no carnap ba ni na report ba ni kay usahay baya pero maklaro man na sa police kana ganing ilisa nila ang serial number sa makina ba no so ma-check na nila ha so ipa-check na daan dito LTO ug sa police did of say lagi uy mo na mingon bitaw ko ninyo kamugyod hay pastilan mga suking tigpaminaw hinaut unta nga nang may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide tatak RMN daghang salamat og maayong adlaw.